ta. Ay. Una sa tanan, pasalamat kita sa Ginoo nga ang atong birthday na tumong jud sa atong adlaw na tawhan. Ha? Di ba? Katawa ka? Happy birthday and more good health. Then kami na mag-utod, kami na lima mag-utod, mapasalamaton sa imo nga ikaw ang among tata, si mama. Mapasalamaton kami nga kamo akong ginikanan, kami nga lima. Salamat kayo. Then ayaw kalimot nga dili kami mapulan sa pagatiman sa imuha. Kung unsa man imong nakita sa ako ang attitude usahay, dili lang na ako usahay ma-show. Kay gibaw ka lahi man ang laki sa babae gud. Lahi mo show ug love ang laki ug ang babae. Nya pa. Then hopefully many years pa nga maging ani ta, mag-celebrate ta with message sa atong duha nga magdungan ta og birthday. Mao na akong best wishes karong Christmas. Happy birthday and more good health. I love you, mama and tata. Sa upat na ako magsuon. I love you. Love you too. Ikaw pa. Masaya may isang kita. Ikaw sa dyan. Sa imong birthday, ikaw, ang celebrant namin dyan ay message. Thank you. Bisan karon lisod kayo. Huwag trabaho. Naarga pong survive pero hopefully next year wish na ako makita much better na trabaho kaysa miagi o sa karon. Birthday mas happy siya kaysa miagi nga birthday. Mas magkataas ang level sa imo edad, mas more happy level. Laing experience. Sa-count naman ka. Yan na. Thankful. Ikaw pa. Masaya mo i-message ka. Masaya mo isulti sa imong birthday. Sunod. Mama. Masaya mo isulti kang mama. Sulti na naman yung gibati, Sara. Ano naman imong gibati? Gibati ka birthday na yung Sara. Kano dyan? Ang kuano ang summary sa isulti ni Tata sa kinatibuk-an nga iyang nadungog ang atong message. It's summarized into one word ra gyud. Ang word nga gisulti ni Tata is thank you. That summarize it all, no? Mo gitoy maingon ta nga pinaka pung nga nakatigom sa tanang ni unsay iyang gibati. So the word is thank you. And ang atong response, you're welcome ta. You're welcome. Uy, ang mga apo wala pa kasulti. Wala pa ka-great. Sige na, Sky. Atong unahon og tawag ang arita sa kanang atong kamanghuran ang pinakagamay ngadto sa pinakadako. Ang mag-una sa pinakagamay si Gina Rain Bancale. Gina Rain. Ato mamakan aron sa iyang mensahe para sa birthday na Tatanonoy og ni Jan. Ni text ana niya ganina nga hi Gina Rain. Merry Christmas. Basta na ka. Ay. Dali natin. Kinsa ka to? Sinati si Tama. Ito ka na, Pitati. Tapat dito. Kulitin din na ako usap.
Hilab sa mo kay mo hatag na sa Tapari si mensahe si General. Mata. Sige, lingkod kita natin. Advice na kanunoy. Advice sa Vice tanunoy. na tanong. Advice sa tanunoy ba? Dire ka lang pikas te para komportable ka. Sige na, okay na. May sulti kang tatanunoy. Sige na, uy. Sa ako sa doy. Happy birthday. Oh. Happy birthday. Kinsa man imong gingnan happy birthday? Fran, Oh, happy mas- birthday ka na na ako. O, unsa man imong sulti ni Uncle Jan? Asa yung mga wish? O imong wish ni tatanunoy. Fran, maayo na siya ko kayo. Si Mayo. Uncle Jan. Ako dyan. Wala. Unsay wala. Kay sulti ka Mo, dili ka mo wish nga mo po siya sa mut. Oh. Imo i-wish niya di nakasungugon. Sus. Sungugon kini si Uncle Jan. Ako na lang ang mag-wish kang ate. Te, may wish ako sa imo. Nga ha? Usa? Sige. Sa man imong wish. Hopefully nga magtarong padayon ng pagtarong nimo sa eskwela then ayaw lang sa paguyab-uyab. Ha? Uy, sige sulti. Way uyab-uyab, Saan nang uyab eh? daghan may magbantay. Kay big girl ka na, beautiful girl. O Buyag. first na akong pag-umangkon nga babae. Muagi na sa agianan sa dagom. Nga na. Sa Dumanan mga na. tinud-anay na, di na hinubog. Okay. Atong isunod ang kamanghuran na gyud sa tanan si Janinyo Bancale. O, kuya. Kuya, stoy. Ano kuya? Ang Batang ML. Kuya, sige na kuya. Huwat, uy. Message sa kuya. Uy, message sa. Ay, no ka karon. Ako ron. Sige. Quiet. Ako dyan sa da, pila ha. Sige na. Happy birthday ka tanong na. Wish na ako mo nga. Maayo na ka sa Uy, kangko dyan. Kangko dyan. Uncle Jan. Doon na siya wish ni sa iyahang uncle, no? Atong paminawon. Oo, sige. Since sa di wish din, usay may sulti. Ikaw, kita na may partner. Ina, mo wish na ko. Masingit ang kadaog sa email. ang wish na ko Uncle Jen na doubt na siya. Mudaot, okay. Daot. Not but not the least, ang kamagwangan. Kinamagwangan. Kamagwangan. Kinadakan. Ang kinadakan, Carmen Sky. Kana, apensat si Uncle Jan ha. Sige, go. Sige, go. Happy birthday and Kinsa imo? Christmas. Oh, kay kinsa? Katanong no yung Uncle Jan. Tatanong mo Oh, sunod. Sa mong wish. na maayo na siya. Imo. Ang wish ni mo ni Uncle Jan. Parang big na siya. Amo sa mo daw. Okay. So, nahuman ang hatag mensahe tanan. Uy, si Mama Pili. Si Mare. Ali, Mare. Ang kumari. Tagayin kuranan man, tagayin kuranan. Ang kumari, si Pilisa Kuyop dami ni sa sangkit. Andrade Ay, siya ra ba ang Bancale. nagpunani diri oh. Sayo pa. Ato maminaw ang message ni Pilisa. Okay, Pilisa, go! Happy birthday, pre! Okay. Salamat nga naupunta nga makuha na ikaw kanang mapalakaw na og tarong. Maayo na gyud ba sa hingkit. Moro na akong wish nimo, happy birthday. Jan. Jan, happy birthday Jan. Wa man gihapon, wapo man lang gihapon. Uy, buyag. Sa buyag. Happy birthday Jan. Wish ni mo. Wish ko kang Jan, kung dili. Okay lang na kung wish ba kung dili. Kinang nanay apo. Nyam. Saan kung wish iya? Ano na, asa? Okay, give you 10 seconds. 10, 9, 8. Butan man
na siya ba? Buta naman ang daan. Buta na daan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tata Nunoy Jan. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Kamu Jan, diri Jan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Tata Nunoy. Uncle Jan. Oh, Jan. Sige na. Sin i-blow na ninyo si Damon oy. Lami na kayong katawan ni Damon. Sina Ner, o Jan, pag-blow na mo Jan. Si pag-blow na diri ka oh. May ni atong birthday ta na tumong gyud sa atong adlaw na to. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Ito, mag-proseso sa akong Uy, pangwa amay, panghatag sa. Darain mo ma. Kuya. Yes, I want to Oh, thank you. Speaker na. Nagnihit ang pantay. Anyway, klaro dyan. Diyan ba? Si Rino nagpili anak. Kang tata ma, wala niya gi-open, open tayo mo ta. Isuotin niyo, mag-picture mong tulo.
Picture mong tulo.